Anya laki din! Manang isay, napan kayo ka din, iya balay da manang to niya. Saan pa'y? Apay ka di? Ay, kung napan ka, nung nakita mo dagiti agkaramayat akagawaan na. Ay, saan pa'y? Kita nyo to ano, dapapanan nyo dyan. Nagmayat sila, asorted dagiti kagawaan da. Mapanak to man nga agpaysuinton maminsan. Nabayagan ajak pimasyar ijay ka. Well, manang, in ka mapasyaran sa paminsan at ikapsat ta. Tapno makita, di bagbagak. Nana Gloria! Umayak man! Ay, katwan na! Dumaron ka lang ta! Saan anak katrangka day taridaw? Ay, kunak no awan tao. Gaputan nakarikap mo taridaw. Ay, saan? Inrikap ko lang. Gaputa palalo dagiti tarakan ni Inso Amanok ken asaw. Nalaing da nga umunag dito'y balay. Uray dagiti tarakan ni matlaang nana. Makaungetak nga rod no daduma. Tauray kalinlinis ko ti datar, katrugitan damanan. Ay, naku na maun. Iso ako nakin ni Insaw. Apartin na langan, wano ila ko na dagiti manok na. Iso pa'y Imbag man, ta nakapasyar ka. Ay, una na. Awan pa'y ngamin ti aramidak ijay balay. Iso ana panunot ko ti imalatiw dito'y balay yung. Ay, katuan kanayon nga dak dito'y balay. Gaputagaw awirak lang, magkadagiti apukaw. Ay, gayam, adda kapi kang tinapay dita. Agkapi ka. Ay, wala na. Mga laaktulat ta. Ay, gayam, jak pa'y inlinay tilutlutwak ngayon napaw. Sige, panawan ka pa'y dito ya. Mapanak labit ijay kusina. Agsubli ak tumulang. Alam mo, nana. Napintas day to'y baso ni Nana Gloria. Ninginaan lakit di day to'y. Adda pa ila ni Nana Gloria iki kusina. Ikarga kun dito'y bag ko ti may sa abaso na. Sana balay, taado ti kasto'y abaso na. Di na madlaw anak sayan. Nangalaam ka di man ti may sa abaso ngayon sang mo to niya. Ay na, ginatang ko Alangan mo't apinidot ko ijay karayan. Oho, yak lapat yan nga, gatang ka iti may sa abaso. Anya? Sa di naman ang tinang taktakawam iti dayta. Anya anang taktakawan mo't asasaw? Ginatang ko kuna magkan ka. Ay na, mamukan to niya. Ati dog dagiti imam. No dati makurso no dami ti papanamabalay. Talaga nga alam. Ay na, mababainak pa ini ti daytang aramid mo. Anya? No amukla ko matinangal alaam kada kita. Saggay saag ngay sublay kada kwada. Anya? Di awan ton ti mabating usarin tayo no kas na. Dinaklon mo mula nga tinakaw mo da kita. Ay, basol mo day ta, Oscar. Gaputa dinak man laikan iti kwarta apaggatang ko iti kagawaan tayo. No apay ngamin amarigrigat ka. Anya, tapabasulon nakpailang. Ay na, makagatang ka kumamay, no amom nga aramatin na naimbag, nagitititid ko king kakwarta. Saan may, tadi mo ikarigatan, ti aggatang iti kagawaan. Dagiti lang, makmakan ti amom agatangay. Day tala boksit mo ti pampanunutan. Ay, apay ngay. Awan mo may sa abaso tayaw lakay. Ay, pero kam dita at dalang dita dayta. Ay na, awan nga raw lakay. Biniro kon ka talagang awan. Amangan pa'y kunak no intugot mo ijay sala idag buy-buya ka. Ang awan mag. Ay da, sana kagkap ka pa ijay sala. At dalang dita, sa dino kumangay ti papanan na. Alangamay, ano nagna, kit napan ijerwar. Anya? Kit isumay. Ay, amangan mat no binuong yukit din. Di yulem bagbaga kanya. Anya, tagpapasol ka man na kunakaon.
Kahit sa dinungay nga rodayan na, sayang mo't dayay, ginatgatang ko itinangin na presyo, mapukaw laang. Ay na, nilaang mo ito niya, timay dito eh. Ang mga no inala na. Anya, ay saus, tairaman mo pa yun nito niya. Ay, anya ti amok ngay. Ada na diya baso, sakbay nga imay nito niya. Ngam idi imay, isumod tayo, di pa nakapukaw na. Ay nainsaw, di ka man basta agpabasulatan. Anyat amok ngay. Kano ano ti mga ibagbaga, nga gaala iti komporme da diyato niya. Anya, ay awan ti pamaneknek mo lakay. Iso adi mo pabasulan adagos, jay taaw. Ay na, umay kamot gaya manang. Ngam apay adi mo inyawag nga eh. Tapno nang isagaan ak kumamot iti pagsasangwan tayo. Ay na, saanin ang masapol? Adamot tin na poy, umdas daytan ah. Ni manang at talaga. Kat isumot? Kat, kumusta ka matin ngay manang? Ay kat, nasaya at latading ko. Si kaman kitli. Nabayagan adi ka pimasyar ijay lugar tayo. Ay na, pasensya kan manang. Makumi-kumak ngaming kat. Sa nabale, ta umayak to agpasyar. Wan nga rod, ading ko. Nagpipintas mo tin na yung kagawaan nyo. Nagduduma a klase. Ha? Ado dagiti basom. Kat agduduma ti disenyo na. Ado dagiti aklo, kas kada kutsara yo. Ayun manang. Ingka gumaak mo't aginatang dagita ah. Tapno addamot mausar. Ngam apay akastoy, ading ko. Sagay sa, gansag dudwala ang ti agpapada. Ah? Ay, kwa? Di mo ibaga nga idi, ginatang mo kat sagay sa laang nga piraso. Ah, ayun manang. Kastang agpaiso. Anya? Napanak man iji balay daton niya. Kat ay na, pudnumot gayam di imbagam, nga asorted dagiti kagawaan da iti kusina. Kunak nga rod kang gamana, mas daw kamatan niya. Wan nga not, agduduma dagiti klase ti kagawaan da. Agduduma ti design na, ngam saggay samat. Huwag nga rod manang, iso nga rod at dinilaw ko. Dinamag ko, no apay akas jay dagiti kagawaan na. Ngam kuna namat, aginatgatang na. Nga ta, Siguro, aadin ko. Saan tayo mat nga ammo? kasla sa anak ang mamati ang ginatang na tagi dyan. Ha? Ang mga no inarbor na. Aniya? Kunak lang day tama na. Mas dawak lang amin. Tagduduma ang klase dagiti kagawaan dan. Nga masagay samay. Imposible mo't ano, aggatang sagay sa. Ay na, saan tayo nga ammo? Amangan no isumot atin trip na. Ay na, awan mo't gayam ti danong tayo. Awan na yan. Awan nga road lakay. Ibagak aya nga awan no adda. Anya? Kati sumay. No adda danong, ibagak aya nga awan. Sana balay, tamapan ko kitain, intun madamdama. Ang mga nodamanin din ang putid jayhos. Wan man lakay. Ay na, mapanak ba ija iskwilaan ti anak na. Ngam sa anak kadigos. Ay kahit oray saan ka pa nga agdigdigos ah. Anya, ay so sana mapalin ah. Napudot ti panawang. Iso ang makadigdigos ako. Mala, ano sampay nga raw, timapan makidigos, iya ni Nana Gloria. Ay, wan man laangan lakay. Tani, ang mga numaladawak iti papanak. No urayak pa'y ama isubli ti danong tayo. Nakadigos ka kada, ito niya. Untata, banlawak laangan dayto linabaak amurang may. Sa nabale, tabasit dagitoy, manula ang apiraso. Malanga raw, ilipas mo pa'y da kita. Untata, ay na, awan mo't ngamin ti danong may. Sapay kumaataaddan.
Ada siguro, tunya. Sapay ko matata. Aglaba mamay, tapnosan ang masangputan ni Nanam Agloria, timuring may. Ay katwa na tata. Ibulsa ko day tibatso. Ay na, atan usar iya balay. Nay. Apay nga ito niya. Ibulbulsam mo siya na sabon ni bakit ka. Ha? Ay na, pasensya kan tata. Na-blackout akmeten. Kunak ano jay bras ko ti bulbulsak. Ha? Day ti magayam sabon. Ay na, ay sayang day ti sabon. Nakita nakitin, kababain pa'y. Ay, sapay kumata din is istoryaan kinina na Gloria. Ada ibagak-bagay. Ay kat ibagamun alakay. Amaw, imay nakidigaws kung nakilaban ito'y nito niya. Anya, nagdigos dito kat si kalaang tada dito balay. Ay, amo ko, untiyan na dito panunod mo bakit? Ngam, di ka kaniyang panunod ito sa balay. Nakidigos laang nito niya. Nalawunan. Kahit amaw, bakit? Ngan-ngani na ibulsa niya sa baon. Anya, Why, di akong nagbayin. Ay, dinilaw ko ay anya lakit din ayan nito niya. Nakisabon lang arudan. Ibulsa na pailaan. Isungaron ako naking ka. Nga iso, tinangala iti may sa abasaw, abir-birokin ta. Ay nalakay, di kag sasaw iti kasta kunak. Tadi mumut na panuknukan. Ang mga numadaksan kalaang. Aha, sigurado ako naktubay. Sabon tubay kat pag-interesan na. Di pati jibasaw. Ang mga no inbag na, jay nagkapyan na ide. Anya, Isay, sapay kumaa, tadi ka masasair, iti da ito nga ibaga. Ha? Anya ka di dayta? May papanday to'y, kanito niya, kabsat mo. Apay ti kabsat ko. Podno ka day, jay bagbagada, nga tindog ti iman nito niya. Ha? Ada nga min na minsan, napan, iti balay, kit isumot tayo, ti panagpukaw, ti may sa abaso may. Kit idi manan na minsan, awang kano ti danumda, iso nga napan nakilaba, kit nagdigaw si iti balay may. Ngam idinalpas nga naglaba, nasiputak, kay bulbulsa na yung sabon ni bagakaw. Heh. Anya? Wine! Kaya akong nagbay na, kingkuha na. Dinilaw kaw. Apay nga bulbulsa na na yung sabon. Kaya nakiusar lang arunay. Ay, nasayaat mo ta dinilaw yo, tata. Jak amo ti salitaat. Gamtap no nasaysayaat. Mapan kayon to ije balayda. Ing kayo kitaan. No adda ije balayda ti baso yo ama pukpukaw. Ay na, mababain na kadagiti ibagbagada kanyak maipapankiniton niya. Apay ka di manang? Nasabat ko ni Tata Inso idi na minsan. Kat na istorya na, nga adda kanu tinapukaw abaso da, idi napan niton niya ije balayda. Kat idi manen na minsan, napan kanu nakidigos niton niya ije balayda. Kat nasiputan na nga ibulbulsa na jay sabunda. Anya. Anya mo tindi kasta. Tilal alaan na nga usar ti karuba. Mangibabay na talaga ni manang. Ay naku namon, talaga nga intulang nga dayjayin nga ugali na. Nga manang. Adamo lang na ibaga da ma-review li kanya ka. Napukaw ka no, ti kutsara da. Da marisindi. Malukong may tinapukaw ije balay da. Kat ni manang ton niya ti suspitsada. Ay unay, nakababain launay, nupod no aniton niya tinangalala kadagita. O nga ron manang, ngam kaslapat check ida. Ta nakitak mo't nga asorted dagiti kagawa ni manang ton niya. Amangan no naurnong dagijay, nga inalala na usar dagiti kaaruba na. Ala, bayang.
Tabaga aktuman nito niya. Ay, talaga napunwan akong lakay. Apay ka, day. Napukaw manin ti may sa amalukong ta idiimay nito niya. Anya? Kasla mamati akon nga iso ti agal-ala iti kagawaan ta dito'y balay. Ay da, ibagbaga nga rudang kang ka. Di naktubag amin patpatyan. Kaya't ko nga rudang ti mamatay, gaputa uray da viulay ken sinday. Ag suspitsada anito niya tinangal-ala kadag iti mapukpukaw a kagawaan da. Iso ana pagnunumwan may, amapan kami ijay balay da. Taing kami kitaan no adda ijay dagiti birbiroken may akagawaan may. Ay kahit ada ka na kayo abakay. Da kayaw ti makamaw. Wan lakay, mapan kami to ijay balay da. Tamapan mi paneknekan no pudnaw ti atap may. Da kayo matgayam na Gloria. Ay, wan. Gaputad dala kayat ko apon kan. Iso nga imayak dito'y balayaw. Ay, sus. Anya ka diday jay, nana? Ay, agyaman nak ata pinastrak nak dito'y balayaw. Nakitak ditaw, dagiti sapsapulak basok kan malukong ka. Ay, ikwa, nana Gloria. Pudno gayam ti atap may. Asika tinangal-ala ka dagiti mapukpukaw akagawaan may. Malasin ko dagiti baso ken malukong kaw. Gaputa adda sinyal dagita malukong kaw. Adda basit alitra I, which means insaw. Aw, daytoy aw. Litra I daytaw. Ket nilakay ko nga insaw ti makapanagnak iti aramid maw. Gaputa nakita na amis mo nga ibulbul sam iday ti sabon kaw. Ay, wana na. Pakawanandak ko ma. Isubli kong dagiti kagawaan nyo. Ken isubli tumatin dagiti daddo mga inalala ka dagiti kaaruba tayo. Ay, kaasi ka mo ito niya. Kunam nga asurtay dagiti kagawaam iti kusina. Ngam tinakaw magkayam amain. Awanan tinabati akagawaan ta. May salang nga plataw kano patakot tsara day taw. Ay na, mangibabain ka nga asawa to niya. Lakay. Jaklaim pagaro pati naktakaw mo gayam dagiti insang sangpit mo kagawaan. Ay na, di ka lang nagbain to niya. Gusto na lakay, di ka nagungat. Sana bali tagbalbaliw akon. Diyan ko nagala iti kagawaan dagiti karoba. Nga oray kursunadak na unay. Rumbang laing, gaputa sana nasaya dahi nga ramay. Nasaysaya tayo naman manulay dagiti kagawaan iti balay. Basta saan at tinakaw. Jay si ka mismo tinanggatang. Bueno papagayam. Ditan tinaggibusan ti may sapay ang pakasaritaan iti biyag. Dito'y drama tayo. Anya laki din. Isagsagot ka na kayo ti Danmart's YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay.